sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Magampo kita para sa atong igsoon nga nagsaulog sa yaman lang natawhan. O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon ug mapasalamaton. Sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon atong awiton ang awit para sa ebanghelyo. Siyang daan, ang buhay at ang katotohanan. Hallelujah! Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaman ikaw, Ginoo. Sa laing adlaw igpapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didto may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa ilang gipanid-an pag-ayo kon manambal basiya sa mga masakiton sa adlaw ipapahulay. Apan nahibaw-an ni Jesus nga ang ilang gihuna-huna og iyang giingnan ang tawo nga kuyos og kamot. Tindog og dali nga ri sa atubangan. Og mitindog ang tawo og mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo. Unsa ba ang gituugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlaw ipapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba? Gilibot niya, pagtanaw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao. Ituyod ang imong kamot. Og ituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod og akong i-explicar kining maong mga pagbasa. Una, maayong buntag kanatong tanan. May buntag, Father. Kaya happy birthday kasi pangalan ni nanay. Obdulia. Obdulia, happy birthday nanay. Unang-una, ako happy kay ko sa inyong gibuhat karon nga pamilya tungod kay aduna gayoy liturhiya.